kalibutan. Ang mga langit nagpadaya sa himayas sa Diyos. Bunggang kahitasan ang sangyaw sa buhat sa iyang kamot. Ang adlaw nagsunti, nagtu sa sunod adlaw. Ang gabi nagapahibalo, nagtu sa sunod gabi. Pagkigsulti kansang tingog wala madmo lata sa tibuk yuta milanug ang ilang tingog mukhang tut sa kinatumyang sa kalibutan miabot ang ilang mensahe. Ang ilang mensahe igula latas sa tibuok kalibutan. Kali